Masang gabi karon ni asa along yan bars. Nagtaod o nagliha sa kahoy nga para ani ni aat sa. Hi guys, masang udto karon na niya nang nagapanday aning pantaw. Ipanday dyan na nila kay aron na maluag dyan napi kapahuwa dyan. Naaluag ka ajo. Ani nangat tarak ng mga haligi. Anja atot na kuwang ani mga bangko. Tirahin dengan mahuman eh. Hindi ana po na mamalik na po ni sila to sa ibabaw kay maglabat. Nagputod og sanga kay himuan og bye-bye ato sa pakay init og mangwas hugas adto. Amping lang. Ang ipangitag Nana may balay-balay guys oh. Kalagay kain. Nana na atop nana. Ini kapalis na. Bitaw init. Oh ini kamot to araman dato. Dari pagbuntag kan. Ang labas at mahugas at mga tuguang. Ante, napaniti, anagun. Ito pag manukan guys, oh. Hapit na mahuman ag-atop. Kami ka dyan nagmahuman ng pantaw. Ay na, anay ka, pahuwa dyan. Ito, ana sila. Nguli na. Ang ante di ah. Ante! Love you too. Auntie. Bye-bye. Tapos auntie. Pag hinay antik baklay. Pag ampeng. Masang gabi karon ni asa along yan bars. Nagtaod o nagliha sa kahoy nga para ani ni aat sa. Parang kahait. Nag-overtime dito dyan. Ha? Amang saga ni guys is battery. Pero ipaluap na ang kurente. Di ra madugay nanay kurente aning farmhouse. Mahayag na ni. Nga po na. Mga bata, namihapon na sila. Lagi magkaon lagi. Namihapon na guys. Maura to guys. Salamat. Ug mo gabi kanin